Duha ang nagpositibo sa gipahigayong kinalit nga drug test sa mga kawani sa Barangay Pajo, Lapu-Lapu City. Samtang dul-an sa 200 usab ka mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga napakyas pagsumiter og urine samples. Atol sa gipahigayong surprise drug test sa miaging semana, pahatagon og notice to explain. Ani ang report. Sa 120 ka mga kawani sa Barangay Pajo, duha kanila ang nagpositibo sa gipahigayong surprise drug test kagahapon. Matod ni Kapitan Lendel Bolyos, gihangop niya ang pagpahigayon og surprise drug test sa ilang barangay sa mga sakop sa close-up kay makahatag kini og katin-awan sa mga pagduda nga may mga kawani silang tigamitan og gidiling drogas. Muhatag jud ko og termination ana. Undangon jud ako trabaho kay basta labi nang katoy kato random to niya mahibawan jud kung kuan. Di ko ganahan nga usa ka worker ba nga isip usa ka worker, usa man gud may ka modelo. Samtang gipahibaw ni Gary Lau, Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention kon close-up, nga padayon ang ilang monitoring sa upat ka mga kawani sa City Hall nga nagpositibo sa surprise drug test niadtong miaging semana. Kini samtang gipaabot pa ang resulta sa confirmatory test. Pagpahigayon nato sa atong monitoring, ato siyang gipasubmit sa drug test, found out to be positive gihapon. So ato lang giingnan that the four found out to be positive. I'm just waiting for the confirmatory test para unsa gyud desisyon sa mayor. Sa pikas bahin, gipahinumduman ni Attorney Danilo Almendras, City Administrator, ang mga kawani sa City Hall nga napakyas paghatag sa ilang urine samples dihang gipahigayon ang surprise drug test niadtong Hunyo 1. Base sa attendance sheet niadtong adlaw, may 192 ka mga kawani sa City Hall ang present apan wa kini mipaubos sa surprise drug test. Subay niini, mupagawas og memorandum ang City Administrator aron patubagon ang naasuyng mga kawani. Asking them to explain within 3 days, no, why no disciplinary action shall be taken against them for failing to submit to a drug test. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.